Sa General Santos City, nadaro sa usa ka pickup truck ang pipila ka road signage sa National Highway sa syudad ug may diretso pa og bangga sa duha ka nakaparadang sakyanan. Ang resulta, usa ka 60 anyos nga driver sa nakaparada lang nga sakyanan, samdan sumala sa driver sa pickup nga usa ka pulis, nakatulog. Nakaalerto si Efren Mamak. Gilayong gito sa otoridad kining usa ka guba nga pickup truck human maaksidente sa National Highway sa Purok 8 Barangay Katanggawan, General Santos City bandang alas 6:30 sa buntag adlawng Lunes. Sumala sa kapulisan, gilatas sa maong pickup truck ang maong kalsada diyang nabangga niini ang usa ka konkretong poste sa kuryente ug midiretso na og kabangga sa mga road signages ug railing sa lugar. Gumikan sa impact, natanggal ang ligid niini sa tuo nga bahin, una mibangga na sab sa duha ka mga nakaparadang sakyanan nga usa ka off-road vehicle ug usa ka mini dump truck. Swerteng wala nasamdan ang 34 anyos nga lalaking driver sa pickup nga usa ka police officer nga naka-assign sa North Cotabato. Apan, samdan sa ulo ang nabanggaan nga 60 anyos nga lalaki kinsa driver sa off-road nga sakyanan. Gilayon kining dala sa ospital. Sumala sa amahan sa driver sa mong pickup, nakatulog matud pa ang iyang anak sa pagmaneho nga nahimong hinungdan sa aksidente. Ang sulti niya murag nakatulog daw siya. Padayon ang ginahimong settlement sa tanang kampo kalabot sa Itabo. Ginapaningkamutan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang mismong driver sa pickup truck. Samtang dunay painumdum ang kapulisan kalabot road safety, ilabi na sa mga nagamaneho og four-wheeled vehicle. Ang mga driver natin sa pagmamaneho, siguraduhin nila na kondisyon ng katawan nila para hindi makompromiso yung ibang turista at mga pedestrian na maaaring mabiktima ng aksidente. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.